Kapitan, may hapon. Oy, may hapon pod. Kanang naranto ko hangya nimo ba kung okay ra pod? Ay ka problema ana. Isip ko sa kapitan ninyo, willing gi kay kumutabang ninyo. Ug unsa man galing na inyong gipanghangyo, bungat. Mao lagi ni Kap. Kabulo biya kang si Odette dako kay Oh, kuan. kana si Odette. Bare kog kasapot ana ganiha. Kabalo man ka, gaklasing na mi ganiha. Giaryaan pa na kog tangke ang buang. Unya pag signal na kog mo class na. Unsay gibuhat ni Odette, gatuyok-tuyok ra sa tower, murag buang. Unya ang resulta, pilde me, galutok ra kong mata. Naon sa kakap? Okay ra ka? Okay ra ko. Unya ikaw, unsa may murang ko? Mitik na ka or mitikig? Naon sa good ka Kap? Resulta na sa Odette? Oh, kana si Odette, mo ginay hinungdan. Unya, unsa man derang ko nimo? Mitik na ka? Kay party tandua. Ako'y tangke nimo, zilong, muna kong bistirong gamit. Dako-dako naman bukog rangko, warrior na to. Matay Kap, wala biya ko'y alimuhag ana imong gipangingon. Ang ako araon ta, mangayo araon ta ko og Skin! Mangayo kag skin! Ah, pasinsa na gid kaayo kay wala na gid ko'y diamond gyud. Usa mang skina Kap? Nga ang ako araon ta, mangayo ko ginabang kay ako ang balay gipalit sa bagyong Odette. Aw hinabang di ay? O hinabang Kap. Mao bereto mo akong pag-ari nimo. Unya, unsa may tabang akong ikalagad? Una Kap, mangayo ko nimo og dilata. Aw og kabahin og dilata, nahotda na gid ta. Nahotda na taglata. Aw mo ba Kap? Aw, noodles na laman Kap. Aw og maghisgot po tag noodles, mo punay nakaproblema nato ron kay ang atong mga noodles sa barangay expire. Kap, kanang isda na lang Kap. Na og maisda ta, magaproblema pud ta ana ron kay balod. Walay na masol, walay na mukot. Bulad na lang Kap. Nan asa po ka kakitag na ay gabulad ng bagyo man. Hinoon pud Kap. Bugas na lang Kap, wala na may makaon. Aw og maghisgot tag bugas, dako gyud kay nato ng problema. Kay wala man gud ta kaani before pa sa bagyo. Kunya kinaagian sa bagyo, nahapiros, na nahurot. Tuwa gidalang udet og Palawan. Matay Kap. Agot man mi ani. Matay, mag-anto sa lamang tanig pangawat. Matay ning kalakiya Kap. Nya ka to datong calamity funds Kap. Aw og maghisgot ginon tag pondo, wala na. Wipe out na. Tuan ang udet, gidala, gitangag. Nan pero og ganahan gid ka, nan hala lanta si udet wa nagpalawan. Basig makaapas pa ka. Matay Kap. Modyo kay kahatag bisan gamay anak Kap. Wala lagi, intawo ninyong kapitan, pobre kayo, gikan pang nabagyuhan. Nanya ka ni akong balay ani Kap, magipalit sa hangin. Wa naman tay atop. Ay, lisod po nung ako'y papandayon ang inyong balay. Ikaw po siguro magtrabaho, ana. Lagi ba Kap, ang ako ara kay wala ko'y materialis. Ay, kamate. Wala po gay ko gaingon nga kana po among balay, utro po nga wala nay atop. Gilupad ni Odette, gitangag. Pero wala man ko na ngayon ni og materyales, di ba? Ang ako ara, maning kamo tatag sa tagsa, nga kana atong atop, mataptapan, makaatop ta. Ang ako ara Kap ba, kay sa ngalan nga ikaw may kapitan, ikaw ako maduulan. Nanhala kay mamugos manggig ka. Kita kaning mga kahoya. O Kap, Dili ni ako May ari ra pud ko na niidtiid ko kinsay tag iya. Kay gaplano lagi ko nga kawato na ako ni kay akong itap-tap sa akong balay dugag materyales. Pero og ikaw gakulang kag materyales, hala pag ko arare, magabahin ta. pag sure dira Kap. Sure ko mo. Pagdali namin ta sa paytawo. Pagpili hari og ko sa imo Unsay kwan sa imong balay? Unsay kulang nimo? Kaya ako Kap, Haligi ka. Sige kare ko. Taman ra sa madala po. Kabalo man kung kulang ng materyales, balik raw niya. Kaya mo balik ra po ko Pasagad laman mo pangangkon amo maguning manok na Dili mo ni sila naanay duha na sila kabuok nawala nang isa mauna pasagad laman ka amo aning manok nang tawa nako gibutang ka ng pisit ti mailhaw nga amo ana. Tanawa kong sinyal anang paa di ba gipanggito na ako ng bukog kay mo na ako ti mailag ako ang manok Pasagad laman nagitangag unta nag-iro mo nang na balik ng TL kay gipaan. Tanawa ng nawong dokyo tanawa ng nawong kalupas kay unos na ugikan Pasagad laman ka lang tawa mistiso na. Mistiso rasa. Wala mo inaanang manok pero sa Bisaya inyong manok. kanang balhibo anak dokyo 1829 na kabuok ng kuno way labot ng sugob giiyat na ako na Pagilom diha kapasagad. Maiya pag mo ng balibong pagkaragan man kay ana basta ko to dok ako nang giihap Binula na lamang. Amo aning manok mama manguan man ka.
puro sa Bisaya ninyo mga manok. Ikaw, Wala Dok. mo inane. Maguba gina atong panagbarkadahay gumikan anang manok na ako. Dili po kumusugot og ihatag nimo kay amo abi ning manok. Gikan pa nang gaigit. Tanawa ka basa-basa oh. Oh.